Mga kasumsuman, mag-grill tag buntot sa tuna. Tara! Mga kasumsuman, luto na atong buntot grill tuna. Ano ta? Tara. Ano? Syat. Oh, Juice. Yun? Juice. Ah. Na. Juice. Juice. Juice ka para ganahan kay mo kaon. Paak dito. Saw. Hamal oy. Sa tanay gatas. Juice. Juicy kayo. Kinako kay dako. Ano naman kita pizza yung ano? Di pa isan. Kay dako ako. Kayo? Ay. Luta na to ron. Susuman ba? Grilled ko na siya, buntot ko na. With sagbot. Luto na siya, no? Wag ba? Ay, suka ang kwanda sa sahan. Ngayon sa kasumsuman. Manganta yan. Manganta. Maaw. Kaya. Mbak. Ulit pa? Juice. Hindi ako mag-juice kaya hindi po ko. Juice kaya para di matukan. Lasang blade. Urog. Mabay oras oy. Adlaw Domingo. Mo rin matrada. Ni ane pre. Asa man yun na palit ni pre? Tabi-tabi ra gud. Sabi ba? Kita na sa dalan ba? Na nakapos ka. Gani no. Kasi mo kay ko sinugban yung isda no. Umi kay na buntot guna. Buntot pusa ba? May gikan lang juga mga abot. Ang laba pa mila misis. Puta na pagkabana. Laba natural Domingo god. Natural. Bao natural. Oh, natural. Luto kay mo pichay, niya ra baluton.
Ngam. Okay, kay grada eh. Puro tambahaw eh. Sumakusubsuman. Purot naman. Piti na. Purot na among kan buntot sa ato na. Ha? Sunod na pod. Tara.